Tadakan Junay, yag mo adagosan ti sweldom, tainak i-deposit adagosan iti bangko. Intong bigatin maluman. Itan, uray ta ijay mat ATM machine ti pangidepositwak. Alayag maun, taad da aramidak no bigat, jak masango ti rumwar inton bigat. Maday ta. Ne, apay akinis sayang manen ngay, kurang iti sangaribong. Allowance ko, tinabatay. Ay nasyakton ti mangted iti allowance mo. Ala, yag mo amin asweldom, June. Laglagi pom at ti asawa a lalaki. Irimit na amin amat gadan na iti asawa na. Takasta ti patakaran dito'y lubong. Anya? Ala, yag mo amin asweldom. Bawal tiyang kupit. Saan nga agbalin kanyak dita kupit-kupit? Nagbayag mo dahil dyan ang babae? Mabiin, hindi pa'y lagawad. Ayan na nga tan. Ay awaga man. Hello, Lakay. Hello! Ayan mo ngay! Nagbayag ka kay Rebeng! Ay na, pila dito ayan ti ATM machine, Lakay. Kan na-traffic kak inay. Iso analadawak ang nakasangpot dito'y bangko. Nya? No nakaluto kan, kat mabising kan, mangan kan. Maudi akton amangan, tamangan numabayaganak dito. Ay kiurayan ka na! Umunakan ko nakmat. Marabyanak ko naklangarudan. Kan numaturog kan, di mo ilaktiri daw. Tapno di ka madisturbo no sumangpetak. Tasumra kak tulatan. Nagawik ka no tindog tipila. Intong bigatan nga gibangko ka. Itangarudan, tadaramida no bigat. Sige, itanay. Agpilak pa'y, bye. Ay, unay laki na diyang asawa kan pa'y papili na ti kaya na. Narabyan ka mo una yan, Juna. Junay. Tapay ngay. Ang sangita mo si Mang Pai. Nauldapak itay pawid aklakay. Awanan ti kwarta nga ornong ta. Anya, hold up ka. Anya ko mati ma-hold up ka. Katimbang ko mati kwartata. JATM card tinala dagiti hold upper. Anya, ay nagluko ka. Ayun sa nabali ata, di mamaw ti pin number na. Sa palantantong, ti mapanigibang ko intong bigat, tayo report na tinapasama. Tawanan na, inted kung ti pin number ti ATM lakay. Anya, tapay nga intong buhay. Tanyat kayat now, jak ited ti pin number ngam patayon dak. Wano inted ko ti pin number ngam si bibiagat. Nakaturong dagiti nagaatidog nga imo kuda. Nagaduda lakay. Nagbuta nga kiso nga inted ko na. Kita'y sa bali ko number at intid mo. Ay, jakmat na panunod na itan lakay. Takas tao na itibutang ka. Isuan na itad kulatan at ipin number. Oh, ag-break tayo pa'y kakadwa. Merienda time. Jonah, ag-merienda tayo pa'y. Ay, katwa na. Ay na. Mayat kasla opisina lata dito ayan tayo agsusugal. Tadang pa'y break time tayo. Gawin na. May bali ko man ti saritaan, Jonah. Biliba ka talaga kan ka Napamatim man ang asawam an hold up ka. Wala. Siyak pa'y ti kunam. Best actress na ito, ikunam sa. Ay, awan no jak ibagati kasyay, pangalaak kumangay iti pagtaya. Ay, naimbagkan ka ata da trabaho di asawam. Ngam siya ngay, padak nga istambay, kan padak ka sugador. Sana bali takanayon mo ti panangabak yaw. Agsuswerte kayo. Linyayon sa talaga ti kastoy apagkwartaan. Tsamba-tsamba lang mat. Jonah, angam, sana pa nagpalastog, ngam nalaing kami ngamin hindi iti asawak iti mathematics. Ha? Tamo mi nga rodi, di kagbalin kami nga inhinyiraw ngam sa magayam. Agkwenta magayam iti baraha, ti bagsakbay. Uray takanayon kayo ang mga bak. Kitno da kayo kinila kayo mo ti kanayon ang mga bak dito'y sugalan. Tsamba-tsamba lang, Jonah. Kinadamo lat tati aldaw nga agmamalas kami, Pangusaram iti kwarta, nakaw. Awang allowance, minanang. Na, pangipipanam nga iti swildom, Junay.
Awan mo't anak yo kin ni Juna suportaran yaw. Nawanan ti urnong may. Hinuldap ta ni Juna. Inaladami nakarga ti team curb may. Anya, kaano pa yan napasamak data? Hindi na panalawas na na. Anya, ay kat in-report yun iti otoridad, data napasamak. Kawan na ha? Napan ni Juna. Tasimbre ka nga rod iti trabaho. Apay, kasano na hold up? Kay nang hold upan da. Hindi ba yan yun? Tawang mo lang ti maramidan tayo. Inaladami nakarga ti iti men. Ay na nagsayangan ngay anak ka. Nang runa nun nawadwadan ti urnong yaw. Sayang Iso pa utangan da man tabayadak to nagsweldo Sige, oray ta naawat mi matan tay pensyon mi kanitatang yaw. Manaw, ti utangaw. Oray 2,000 laan. Sige, mabiit lang raw danakaw. Ay, inak agsweldo ta pa nagsusweldo mananggaya. Nasaya mo ta makabayad akong kanina na. Yun nila kay, mapana ka, agawid ako. Nay! Ada ka magamit sa opisina, May! Wen, taimay ko inalati sweldaw, tainak makitsindan. Awan ka sa pulanin iti balay. Kun gumatangak iti bagas. Mustahin na lang ti sweldo ka? Wang nga raw. Adaw eh. Sa nga gasot, pagplitin nga agawin. Ada utang ko kananang. Mangtod ka iti pagbayad ko, Inton maminsanan, tani, kasapulan tayo ti kwarta. Sige, mapana ka. Tapno makaawid akmat ladagaws. Oy! Bagong riban ka, Jonah! Kan bagong manicure ka pa eh. Ay na, kasapulan nga agpapintas ta, Elsa. Tani, adudagiti admirer ta dito'y sugalan. Jak mabalin tagpapinta sa kasi tararamidang tagungot nila kay ko. Siluso nila kay ko, di na kaya't ngagpasiksiak. Anya, ha? No siya, saan ngagbalin ti kasta kanya? No si ka tanasing po nila kay Mau. Hanggang siya nga'y, nauyong, naimon pa'y. Di mo pa ilasinaan, no kasta? Ay, saan mo't tanda anak may. Kaasi dagiti anak ko nawan madakkelan da nga amada. Sabagay, ngam no siya, awan anak mi kinila kay kaw. Iso mabalin ko lata sinaan no kayat kaw. Ngam jak pa'y lamasinaan ita, takasapulak ti kwartana. Wala, nang rona ka nagkasar kayo. Kan sayang nila kay mo tanasing po. Suksok ito tablahan. Singpet tadi na mo tararamidag. Ngam no maamuan na ti panagsugsugal ka. Hay, jak laam mo mat Elsa. Be, pimentas ka mat Juna. Ha? Ay, dati mat. Ay, gayam niya. Kasla ka matan balasang. Nagswerte matan di asawa mga nakaasawa kanya mon. Ay, wana, Biyernes. Tanapintas ni Jonah, siksipay. Elsa. Mabalin nga panawan da kami pa ka ni Juna ditoy. Tada na patag nga ibagakan ko na. Ikaw wana. Sige, ditakay nga rodan. Juna. Nagpintas ka. Pintas ka man ni. Thank you, Biyernes. Mabalin nga awisan ka. Tama nga ng restaurant. Tan. Ha? Ay, katuan day talaga. Narigat apayan ti Pogi, akaskan ka, Biyernes. Ay na, nabsugak Uray sak nga raw. Nagadumot naman ti in-order mo akinan ka, Biyernes. At atap na mabsug ta, June. Sige, bayadan tantakinan ta rumwarta dito yung restaurantan. Bayadan pa lang niya. Nabatek magganjo walet ko. Anya? Siyak to ti agbayad na inton sumaro, no? Nya, Juna, nya. Mawan nga talaga at kwartak. Uray ka utam dito bulsa ka di. Sige, siya akong dagbayan. Ayan tayo wallet mo lakay. Ang dito bulsa, ti pantalong ko. Nakabitin, di talikod ti daw. Apa yan? Awan nga rod kwarta ko. Inak ko maagpaikat itingipon ko. Takanayon nga agsakit. Aw. Nangigagatanga mo, iti kwarta nga yung tagkaw. Awanin imarket kaun. Nagnina ti gagatangan itan. Dayta 2,000 nga grocery, kurang pa Di mo alayan amin, akargatiwalik ko,
Awan to allowance kun Sapay mabayag pa iti sweldo. Ingka pa'y umutang ka dananang, tanagla ko da iti babaw. Umutang nga man, ka dapay lautang ko kadakwana. Maawatan da ka, taanak da ka. Alangan tani, awan kortatan. Kurang da ito adda dito wallet mo. Manulaang mat da ito 2,000 nga Ay, Wala saan, agbali ka iti opisina yaw. Kasapulang marod. Di dakit itidan. sige. Agbali atong araw. Biyernes, di nakto nga talukwan, kanpaldangan. Haan to nga pulos. Agyaman na ka, tauray adasang wak. Kinayat naklat ta biyernes. Awan te problema dita. Te importante, hana nga maamuan te relasyon ta. Ay, iso na lang ta. Nagsakit kay dininanang ko. Aday di ospital. Ado pa'y madiagas na nga magatang. Awan matantay gatang me. Ay, kasi ang perperme nga. Awan pa'y madiskitarak. Awan pa'y mautangak mat nga tao. Di ka nga rod agsahan. Unayan di ato yan. Bay, tatulungan ka nga kita. Kababuayan na kaniyam. Ang pospos ko lakon to'y ropa kun. Sige man nga ron. No adya mautangam. Tao mutang ka iti uray gismel. Sige, tulungan ka biyernes. Juna, bakit? Nakita mo tayo rilaw kasing singaw. Ha? Ni, diyak ka mo Awan amok dita. Ay, di ka basta agpabason latan. Ta saan ko nga ugali ti agala iti saan ko ako kwa. Di nakpagbalinan nga agtatakaw. Sa pulam tama nga no na misplace mo lang. Sige, tadapay pa na. Adtaw tiladawan da. Kita mo na nakaw. Nangalanyo iti do taladawan. Ni kabagis mo iti bunyag. Nakita na ida iti ilay. Naglailo da nga kuy kuyog. Iso nga inalaan na ida iti ladawan. Sino nga hindi takadwa na lalakay? Lalaki na nga road. Anya? Aglalalaki jay asawam. Adi mo amaw. Rog-rog itang natiulaw manakaw. Ha? Naam-am muna kano day jay jay pagsusugalan day jay kabangibang nga ilay. Pagsusugal ni Juna. Katuan, imbagamot lang ni kabagis mo iti bunyag. Kawanan ba na babae? Isumila ka na na may busti kwarta nga itag ko kayong kuana. Kayam. Isu asita jay asawam. Sita ka kagrasun day jay. Amok ti style nan. Di naklunin na nagbasal. Kinsigurado nga aglibak Isu nga mo kung tiramidan. Kasapulak titen kay lakay. Kaya't katulungan nga trabaho. Iso ang mga bangak iti pwesto iti ile. Aglako ak iti prutas ken natang. Ay sige Kaanawa ka sa pula. Ha? Nukasta? Adda 10,000 a kwartam dita? Awan nang inakagdiskitar Inak umutang iti kumpare. Ha? Ay sige nga rod. Mapankaitan Kainak ibaya din no madamdama. Mabilang raw. Tawagak ti kumpare ka niya. Ay, jayin ni Juna. Timanaw adagaw, si dinala na ti kurta. Ay, suruto man iti nalimad. Ay, ayatang ka, Juna. Ang ladingitak mo ramidak ti kastaw. Ay, nano mapanakalat ti amin, ladingitak. Ang aramida kong ti rumbang. Ay, agyamanak tayo mo ti kwarta, Juna. Ay, ayatan ka nga permi. Katatikis mo. Agak ka lang agak kanya. Kitadata diti restaurant. Ay. Ang mga nuad na makakita kadata kalugaran. Sapay iti bibig ko ti kanayon mo nga kan. Adayo, dito'y lugar iyo. Awan makakita kang ka dito'y. Ay, apo, nakabuang-buang lo ka ngay. Po, ayatan pa. Ayatan pa. Biyernes. Usasan nyo na kita, Dwa. Ay, wan.
Ay, di asawa. Ay, panawakan! Nakadun na pulis. Nanay! Di ka pumanaw! Anak ko! Ay, sus. Sige, sir! Pusasan nyo dagitan ba? Ay, Juni, pakawanin Day. ako malakay. Anay, Nakasagana ang anay. amang Sige, sul ni Titi nagbasulakan ka. Uy, sige. Pakawanan Ay, na ko, pusasan siya ko. Laging itat! Hindi ang makong tinarami mo! Iso nga ikarom, ti kinagatil mo, babae! Nakabalo din ti asawam, Junay. Kasi ti rombang kang kuwana. Napukawan na namin pinsan ti panagayat ko kang kuwana. Ay. Hindi narambid na ti kasjay. Basol na matlaang no apay ngamin anaaramid na ti kasjay. Kat nasingpot kamot nga asawa na. Nawanam mo ka nagkurang, ha? Iso nga ikarom na tinagbasulan na. Kasjay ti rombang kang kuwana. Tasan amap-map na kiti asawa na. Ang yaman nak ta sinarungkaran nak dito'y pagbaludan, Juni asawa. Ay ayatan ka, kat pakawanan nak ko man. Why? Pakawananggan. Ang yaman nak, Junay. Eh, sungay maya. Ta, inyag ko amin ang dagiti kawas mo yung balay. Amin nakagawa amin nyagaw. Napakawang kan. Yung suray. Napukawan ti panagayak ko kang ha. Nagkasarta, Juni. Agasawa ta. Uwi na nagkasarta. Yung mapay nga lino ko na. Apay nagsapol ka pala iti sa bali ngay nga asawam. Ay, sorry, Juni. Pakawanan ka. Yung masapol ngay karong tinarami mau. Sige, yak agbayagain. Pumanawa mo lang. Juni asawa, pakawanan na ko, ma. Ay ayatan ka. Kastaunay apan nagpakpakaasi ti asawak nga isanod ko kanon ti darum ko kontra ken kuana ngamjak imanugot manang biyanang. Impateng ko ti desisyon ko ket nagbiagak nga awan asawak iti denak. Manipod mati din sinina akon ni Jonah. Jak man amo nga manipod nakitak ti kinalailo da iti lalaki na napukawan na namin pinsan ti panagayat ko ken kuana. Alakastan, to'y pagayam mo, June. Alakat, saan ka mapabasol iti nagbalin na pangadeng mo, pagayam, June. Ngamen, ure sinumat nga ta nga asawa tagsaad iti biyang mo talaga masakitan. Katandaamin kan ka desisyon, tabiyag mo kat nga roday ta. Kung saan ka masaya, di doon ka, kunada nga ro di ti Tagalog. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, di pakasalitaan, ni pagayam June. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Ay na! Ay, bakit kaya? Talagang agsuswertiak itibiyak ka! Haw! Ay! Diyak mailadawan ti kinaragsakaw. Di ka unay agragsak. Ah. Ta mga numa-overjoy ka, kat maatake ka. Saan? Danag mo na ya. Ay na, ay sos. Naala konti na pangabakak iti rapel draw, bakit? Ay, kat inta ibang kun Agure pa. Ipapas ko pa'y nga gaman, tinapangabakak akwarta. Ang mga numagastos mau, iti awan ka iskan na. Saan? Agrubot ka kiday. Taintaman ag-swimming. Anya! Sursurun ta amin a beach resort. Tay papas tamang kinitag bakasyon. Kakaiso na nga da kwartata. Di ka unay aggastaus bursyaw. Idulin mo kit diti kwartam, tapag negosyo ta no isaw. Tapno addamot pagbirukan ta. Madala rot kwartatan. Nya pala sa pula. Nalaka maibus ti kwarta. No awan na pintas apangiba utam bursyaw. Apay nga may nga ibaot mo ta kwarta ngay mate. Ibulsa. Saan nga ibaot? ay, di ka man nagbalin a piloso po bursyaw. Amok ang maawatam, ti kayat ko asawan. Malaki din. Agrubot ka natin tagpasyar. Bye-bye amon ta agubra iti daga. Anda makwartatan.
Ay, mag-restaurant tapay. Sa tantumapan ag-swimming bakit? Waiter! Ag-order kami man iti fried chicken alitson. Ken may sa pitcher ajos. Ken Ay, may ayakan siya. Ah, Daytoy man ti inted da pagkitaan iti order o. Dito iti pangkitaan ta iti orderin ta. Di mo iririyaw, takababain. Si kantikit kita ang dagiti kabay ta. malagaron. Mangpili kan iti orderin ta. Darasam ko ni mabisina kon. Orderim amin na nakayat mau ta damat pagbayad ta. Kakaiso na abak ng taitan. Tangiwat mo. Ah, Kanya mo tikas tang ibagbagamon, Borsyo. Di ka lagbain. At Bursaw! Umaya man! Woo! ay dumanon ka, Willie! Adak dito unag, tilugan ka! Ala, lukas talugan mo na tata. Ah, Wayne, Willie. Kagagatang ko'y di kalban. 80,000 to kutsa ginatang ka. Second hand. Ang mayos lang. Ta kondisyon pa, mate. Ay na, talaga swerte ka itatawin na tata. Saan lang nga itatawin? Kanayon aswertiak. Apay, mano na pangabakan nyo aya, iti da dya rapil draw. Damag ko dakil ka daw. Apay, ada milyon. Ada! Ha? Manungay a milyon tata. Basta! Ada milyon na. 1 milyon. 2 milyon. 3 milyon. Basta ada milyon na. Di mo damagan numanaw. Ha? Ay, tata. Di barato ngay. Ay, kawa na. Sana problema na ita. Mabit lang. Daita. 2,000. Ay na, ha? Agyaman na ka tata. Nalugi nga mintay nula ka na tayong. Bagsak presyo, mate. Iso asayang tinagpuunak. Ikang kapay tinayon na. 1,000. Ay na, agyaman nagtatabor siyaw. Nagsayahat ka. Saan kagaya manaimot na dokwartam? Amok nga mintirik na ti marigrigat. Iso maawatan ka, Willie. Nagdalanak da ita. Marigrigat ang maiday. Iso nga itata na pintasan ti panagbiag ka. Tumulong nga kadagiti awanan akasken ka. Ay na, imbag man tay mayak di tibalayo, tata. At dadagos kwarta. Uwin tamok tirigat yo sa nga pamilya. Tawang ka nga rod trabaho yung agasawa. Uwang nga ron. Ay na, adan igatang ko itigatas ti basit nga anak ko. Ay na, agyaman akmanan, tatabur siya. Awanan yaman na. Nagdalanak na kita. Tauray na kami hindi ka ni bakat ka. Ay, marigrigat kami, mate. Ado, at utang mi ini. Iso nga amok, tirigat yo ita. Tanagdalanan mi ka nga round. Iso nga ita, tanapintasan tibiyag mi ka ni bakat ka. Tumulong kami kadagiti marigrigat. Share your blessings ako na. Nay, kunak nawa sino tinakasapato sa nakasikawil dito istor. Si kamagayang burso. Apay, di da mabigbigay na nasimang. Nakapurmak lang, di da mabigbigay. Apay, papadamaya. Dapat akas taon na ya por mamita. Ay, awan! Ipadas ko lato in order ko iti online abadaw kan sapatos ka. Ay, kagat-gatang mo dagita suot mo. Way, nana! Imbag man. Ay, da kayo nga. Papananyaw. Umayak man umutang dito yung store ni Lolita. Awang bagas main. Awang pa'y masiran. Ganami na masapsapol ni kusina. Manaw, akaban abagas ti kasapulan nyo. Ay, tasya kontimang bayad. Umdasan, ti do akaban. Ay, sanan. Kababain mo ta. Saan man? Diyak manglulukaw. Ilibre kayaw. Taibingay kumati grasya. Anawat ko Ay na, sanan. Idulin mo kidi sa kwartam. Naimbag lang adan to ka tunyo iti asawa minto nagkapsol kaya. Ay, naada kwarta mi na. Pwede yun naman ayan na nga bakak iti raffle drop. Naamwa ka ng kasapulan nyo mo't day tangay nabak mo Lalaki din. Bayada kong tidwa kaban.
Tay librik day ta kada kayaw na nasimang. Ay, malaki, makamo kang ano da, borsaw. Inta ibang kunti kwartam, tanay maibusan iti kaiitid mau. Di ka madanagan, tanang ilasinak iti 100,000 nga ibang kuta. Ay, itid kantumot nga itid iti kwarta, nga uray di damot agdaw-dawat. Kayat mo lang nga ipasikat ka dagiti tao nga da kwartam. Kaya't kula ida tulungan. Kahit numaibos ti kwarta tangay. Di ka di madanagan, tanda manan parapil ro dahin tun umay alawas. Ay na, apay, amom nga raw, no mga bakan tumanay no saan. Ay, sus! No naparabor ka, nalakala sumangbay ti grasya kan ka. Iso apatsik ama nga bakak tumanayin. Imbes na pagnegosyo ta kumati kwartam. Inton sumaraw nga dama pa nga bakak, tayo sunton ti panagnegosyo ta. Ay, sapay ibagbagam amilyaw tinabak mo. Ah. Iso nga ti ammo dagiti tattaaw, dakkel tinapangabakam. Ti ammo da adda milyaw. Kadamit at talaga milyon tinabakaw. 500,000 ko naman. Sardengan man ti panagpaspasikat mo, Bursyaw. Siyak ti mababaing iti kastangar aramidam. Awan dakes nga aramidak. Sa anak nga agtatakaw. Isu nga awan ti rumbang apagbaynak. No kasta, inikan na kami ni Tata Borsi ti kwarta mo, ili. Uwan! Yung ka may dumawat na, tama nga nung may busang ka. Kung agiwarwaras iti barataw. When di mawat akon, mabainak ko mga minturturod ko na. Ay? Kaya't natagiliblibray ng runa no ado ti tao nga buy-buya. Kastaya. Sige, inaktuman manan ni Jabalayda, tabarang ikan naktumanan. Manuti ka sa pulam, Elma. Da kayo, ano manot maitad yung manan, tata. Uray utangag, tao sarakin to nagpasngayak. Sampay mga minanagbunga dagiti mula mi anatang. Sige. Anay ko 5,000 pesos. Tulong kun kada kayaw. Ha? Agpaiso, tata? Saan yung napabayadan? Wait! Barato yung kanya daytan. Ay, nagyaman ako na Tata Borusyo. Nagsingput kagaya mamada ni ti kwarta. Saan ka naimot? Ambak, tirigat. Tanagdalanak dayta. Iso nga itata na pintasan ti panagbiag mi kan ni bakat ka. Ay, tumulong akmet Iso adi mon bayadan dayta. Tatulong kun kada kayaw. Nay, apay nga inalam ta iduldulin ta kwarta, Bursyaw. Anda pagaramatak. Anya, nay, apay ngay, di mat ibang kuta dayta. Awan usarentan. Apay, naibusan ti kwartam. Awan nga rudan. Ay, awan nagmamaayan dagi jay akwarta. Taimpadawat mo matamain. Awan pa'y pakakitaan mag. Madamit Jay ngay magkutsita. Manulat balor day jay ngay. Dakdakkel ti pukaw mo. Sana bali ata intulong ko, mate. At least, intulong ko. Saan ko nga imbisyaw? Kay papanam nga raw. Anyat mapan mo gatangan. Awan. Basta nakpaduan ito'y nabatbati ako artata. Anyat kaya't mo asawan. Ay, basta rumwarak. Sige, tamapanakon. Dinaktaktakan. Anayin sa? Ada ni Tata Borusyaw. Ay, awan pa'y nga raw duwilay. Kung ano, ada talak ko ako may tinuang no kaya na. Amo nga mga do kwarta na kahit. Isu alakwak man itinwang. Kasapulang nga minti kwarta. Ay na, awan igatang may baro. Apay na ibusin tayo na pangabakan ni Tata Borusyaw. Awanin kat no impadawat na amin ang. Adatay basay ngay duldulin may. Ngamin nala naman. Diyak amaw no napanannan. Tasaan anagawid idikalman. Ay, ang mga noday di pistahan, hindi ka bangi ba nga barangay? Anya? Nagdapustahan, hindi kahit. Ang mga nakipusta? Anya? Awawisin lang amin hindi namin sa nakalman. Ang imbaga ka diya masangaw. Ang mga hindi tinapanan na.
Ay, insa bakit? Ada ka no. Kain apeng at sangsangit ka. Ay, awanay di ka kaiso na kwartata. Hinuldap-dak. Dandanidak insalvage. Ay na, agtal na ka, Bursyang. Teko nang yakamaw. Nagkapukay jay pistaan. Tapnoy bagakan kanya. Sinurot ka jay pistaan ijay kabangibang abarangay. Ngamjak nagpakpakitakan ka. Nakipusta ka ijay. Katnabak ka. Ha? Iso adi kag libak, Bursyaw. Impaabak mo ti kwarta. Iso adi kagin sa sangay. Bakit? Sorry. Nasulisog ala nagisugal. Makitam, di husto ti atap kaw. Ha? Til-tiliwan ka lang. Ngam agpaisugayam, anapam mo impusta ti kwarta. Ha? Ayawan mon, Bursyaw. Di kag pampanunaw. Sinayang mo ti kwarta, sinalbag kalaklakayan. Ay, sorry. Bakit? Kahit anyat kwarta ta itangay. Sapay awan bagasun, awan pa'y maigatangan iti sidaun. No ko naktumit ngamin ngag negosyo ta, ngam di mo kayat. Anya nga ita, awanan kas kalapimpiman manun, Bursyaw. Mga nan, Bursyaw. Anyat masida bakay. Tay nabati itay agsa pa nga ulot tinapa. Ululaang, awan bagi na. Awan tasindatan idi agsapa. Ay. Aganos ka, taawan mo't maigatangan iti sidaan. Awan pa'y kat mantika, kas kada asukar kan kapin Ay, ala tarumwarak no madamdama. Hindak agdiskitar iti kwarta. Nunang idulin ka kumaidi iti kwartam. Kunak ngamin apagpunan ta iti negosyo dyan nga abakam. Ngam agpakalaing kamot ngamin akun di padawat iday. Nakaraman kalat basay. Kunamatlan asino kan anakapalpalang gwad. Ay, ala, huston bakit? Di na konsermonan Tadadala maestresak. Tata Bursyaw. Kumusta? Itala makita ka Di kan sama rumrumwar, di tabalayaw. Ay, may estresa nga minwilay. Ay, agpabulod ka man iti kwartang baraw. Ala, pangalangay iti kwartak tata. Damag ko naglako ka kano itinuang. Ang kwa, igatang ko iti buryas, tinaglako Tataranan mi kanibakait. Padasa mi mamutagtara ka iti babay. Kay bingayan na matan atan ay kasapulak ti kwarta. Ay, awanan kami ngamin ita. Ay, pasensya kayon, tata. Adamo ngamin na isang ratan na ti kwartak. Idi saktiadan, tinultulungan ka. Ha? May salakid daw mo, iday, itad ko adagaws. Panunutom kumamit dagitin intad ko kang kaiday. Dakil agatan, tintad ko atulong ko ka, wili. Isuarum ba nga subalitan nakmita? Subalitan, tikinasayat ko kang kaiday. Anya? Yala, agsubalit ka. No anya tintulong ko kang kaiday, isumay, isubali mau. Ay, ladingi tagtata. Ni mawa na talaga. Ung tanak, ani ba ka kuno kisayak ti bayad tinwang may? Apay ngaya siniran nak, Bursyaw. Katawang matutang ko kang kabarok. Ada utang yun na imbag anakam kanyak na nasimang. Ha? Tinulungan kayo ti kalabais. Iso nga ita, tulungan dakmay. Tanay, awan na anak ita. Kasapula nga min ti kwarta. Anya? Masapaw, asorwan nyo ti bang bigbig iti utang na imbag anakam, nana. Iso tulungan dakmay ta tinulungan kayo day. Ay, awan na. Di ka mo't pinilit ide at imulong kanya. Ha? Si ka mo't tinangipilit iti dadya kwarta. Isungawang basol ko rita. Apay ngamin ngaitad mo kanya. Injulen mo kumaano kasta mo lagaya masingiram dagiti titad mo atulong. My goodness! Naa. Pangalaak nga ititid ko kada kayo kat kan anak ko lang, tata. Diyak pa'y makatrabaho. Ibagam kanila kay mo ata isutyak diskitar iti ibayad yo kanyak.
Awan pa'y trabaho nila kay ko. Kanawang matutang mi kada kayo. Apeng asingiran nyo tintad yung atulong nyo. Kasta talaga Siyak nga ron kasapulan ita di tulungan da mait. Noan niya tinaitulong ko idi kada kayaw. Isumot ti aramida nyo ita kanyak. Tanay! Awang kwarta kaon. Pasensya kayon tata. Awan na talaga maitad ko. Mapangkay pala iti sa balay. Awan na talaga kwarta kita. Anya! Ha! Awang babay na gitatataw. Awan utang da na imbag anakam. Ay, agdal na ka, Bursyaw. Sikat awan babay na. Ha? Di ka kundi tulong no agsingir ka magayam. No nasakit tinaka mo atim mulaong, di indulin mo la kumanti kwartam. Agraraman kan tumit alaklakayan, nakaigam kalat basit iti kwarta, kunamlan asino ka nakabaknangan. Sa itatawanan ka manan, agsingir ka. Ha? Pabayadam, dagitin tultulong mo iti kalabas. Anyat klase pa nagpampanunot ti kasta. Ala, agtrabaho ka kitday. Ing kasi kaswan nagijay binaybay amulam. Tapno adda apitin tangay lakaw. Kat adda pangalaan ta iti kanta. Kasla gumura ti asawak, gapo iti panang sermon ko kankwana. Ngem na panunot na mutlaeng tibidot na manang biyanang. Natauhan gapo kadag iti bagbagak kankwana. Kat nagbabawyan na mati naramid na. Kat ita nagsublimanan iti panaggarden kan panagtalon ti asawak. Kat inasikaso namanen dagiti mulami anat nateng. Alakastan to'y pagayam mo, insa. Husto amin, dagiti imbagbagam ken nila kay mo pagayam insa. Kat nasaya at mo tanaka amires. Kanya nga rod at daditan nalpasan ti amin. Sanan ama isubliti na palabas. Talaga ti babawe ada kanayon iti uday. Angam saan pa'y magkidyan nala daw ti amin. Habang napigsapay alay agtrabaho lata. Anyat amuna. Amang ano iti may nga aldaw katadan tumanan grasya dumtang kada kayaw. Kat no bilang mapasamak dayta, bagbagam tumanan nila kay mo. Palagi pam, ibagam nga amunan ton daramidan na. Ta amunan tumatan, nagiti limitasyon na. Ala, pagyamanak ting ka pa nagsurat pagayam insa. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam tayo nga insa. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! At tuyang di mo tubog tinyawag kabagi silay. Uminom ka. Nasami day ta. Ay na, agyaman akmanong Lusyaw. Imadumit gaya man ti bungat nyo gyaw. Wain, tanagagamang bunga tinyog iti aropayan. Ala, ipapas mo ti uminaw, kain mangan itinyaw. Yawi bunto tadaduman o di mo maibaos. Ay kitwan amanaw. Ay wan, iso nga imaya. Tano kayat ni Jay mga anak mo, o may ijay balay, tatangdanak nga glapa. Agdalaws kinaminin at trabaho ijay balay. Di babaunan nyo nga ay aday. Ay na, nagawi din ijay probinsyada. Tawan ka no ti mga sikaso kadagiti anak na. Taga-bro din ti asawa na. Kastaya. Ikinula ka kaya ni Jima kawin na. Tawang mo lararamidan na diti balay. Una, tapno makatulong matkin ka manaw. Kasaritam tungaro di ka anakam ka bagays. Tadamagay no kaya nati sumurukin ka. Siya ko nante, siya ko daalaan niyo. Anya? Saan nga bagay ni Jima tagtrabaho iti o nagtibgalay? Taadasad sa dut na dayjay. Anya? Iswasaklak tanti tangdanan yung agbabaw ng tanagagatakmat ante. Ayan ni Jema aya, Angel. Ay na, ada dya silid na ang agsil-cellphone lang teraramidon na. Awan na mo na nga trabaho dayjay. Iso nga siya kunti kuyugyo. Mabit lang ante tayo nakaagrubuat niya, ag-impa kay akmatan. Hey, salaki! Unay matdag ito yung ason! Hey! Nanay Helen, umayak man. Ay, adeng, adda ni Nanay Helen.
Apay, anyat masapul mo ka ni Antek, manang. Adda ko man ang patag nga ibagakan ko na adeng. Anyat ibagam nga ka ni Antek. May papanitian niya diatangay. Kwa. Aw, kuraing. Dumadon ka. Sumra ka dito ay balasang ka. Ay, dayjay magayam ni Nana Helen. Injal! Ingka mangisaganay ti merinda. Tapag merinda ni kuraing. Uwan, ante! Payadak tumot lang inton agsweldo nila kay kunana. Ay, wan, sigay. Ikan ka iti ut-utangam kuraing. Angam ag merinda ka paya. Tanagpaisaganak iti merienda iti kaanaka. Ay, kaanakam day di ababae, nana. Wan, kureng. Putaw, tinaw na kapsat ka. Ay, hustuan, nana. Tapno adda katulungan nyo dito'y balayaw. Ante! Dato yan ti merienda yo. Manang, dato ti platom. Maangkan ni ti spaghetti. Agyaman nak adeng. Sige, maangkan. Ay, ante, da kayo nga ay anyat kayat yung akanan. Ay nabsogak pa'y mga road. Danumlatan, Angel. Sige, mabiit lang nga ron ta ialaan kayo. Nagswerte mo't data nga babaen. Umay lagayam umutang nga magmerienda pa'y. Naglayangan. Madin sa datoy Gun-gun dawayan da matante kinasingpat ni Antek. Ay, masapol nga palot-potak ni Ante Helen. Lukasta! Ado ti umay umut-utang kada kayo, ante. Saan lang nga ni manang koreng? Wan, Angel. Ado pa'y nga rutim mo tang asan pa'y anak kabayad. Mabayinak mo't nga agsingir. Ay, Tama nga noawan pagbayad da balasang kaw. ala! Apay nga itultulok yo, ante. Awan Gundo wayan da kayo dagita nga tatao no na anos kayo unay. Agungot kayo ngamin pilitan nyo isuda nga agbayad, takasapulan nyo mati kwarta. Ay katagbayad dan tulata, ano adda kwartada. Narigat mo't no persaum ida singirin. No talaga nga awan pa'y pagbayad da. Nasingpat kayo ngamin una, ante. Iso nga abusoon da matante kinasingpat yo. Saan mo't siguro, Angel? Tamaawatak mo't ida. Tanarigat ti panagbiag da. Awan imbis nga makaurnong kayo, awan ata, ipapautang yung matgayam ti pensyon nyo. Nekitaan nyo ata, baka awan pang sweldo yung kanya kun. Ay, mangibate kayo iti sweldo, kante. Ay nabalasang kaw. Di ka madanagaan. Tamakasweldo ka latta. Ante, agawid hakman, tayo nakituludan da tatangkoy ti abas to da. Sigay ka anakan. Oh. At iti sweldo mita abulan, Angel. Ni, ento no may alawas pa'y mati pa nagsweldo, kante. Wan, sana balay. Tapno adda pagmarkit mo nga agawid. Kanday tinay, nayunak ti kwartam. Taigatangam datatang mo'y tinaimas asidanda. Kun mga lakanto kadagijay dilata nga impaw iti kasinsin mau manipod abroad. Tasayang lang no saan maibaws. Adu unay nga min balasang ka. Sige nga ro, ante. Yagyo amin tayawit ko. Ado pa dagi dyan noodles ija ko sinangan nakita. Wala umamin dagi jayon. Ado pa iti sapatos nga saan nga maus-usar iti balayo. No magagat ka lakit di amang yawid ka dagi jay. Yawid mo, Angel. Ay, kat magagata ka, ante. Uray ba no adya, isakok amin. Baklayak nga iawid. Nay, tagadumo dagita insang-sang pa mo na nakaw. Ay, wan tatang. Hanyo nga pakibibiyangan dagita taila ko. Anya, Ada dyan lasen ko nga bagiyo kadagya kakabsat ko. Ada pa dilatakan noodles nga bagiyo. nangalam ka dagita babadaw kas kada sapatos saya. Ginatang mau. Wag sa mo dagita. Intad ni Auntie Helen. Napintas dagita nga nagapuy di abroad. Branded da pay. Iso nga ilakok ta sayang. Na, intinanti milakom kidain. Katuan branded nga road. Gatangan da itinangin na dagitoy. Hanyo ibagbaga ka ni Auntie nga ilakok Taba ka hanak to kanan. Manahilang! Woo! Ada kayaw! Agdigdigos ni Auntie. Apay, anyat masapon mo kanya na aya. Ay, pakibagam to, mga daka din. Amo na latang tigagarak tayong baga ako ni Dekalman.
Umay, samat umutang dito yung nga tao. Grabe mat dito yung nga tao. Basta ag pensyon ni ante, umay di utanganan. Agyaman, nakitin pa utang nyo kanya na nahilain. Bayadak tumilang no malako ginwang kaw. Wow, hindi ka madanaga ng bawi. Awan problema kanya. Ay na, nakasingsingpot kaya talaga na nahilain. Agrang kay man nakagawad, wano kapitan. Ay sigurado mga abak kayaw. Ngamin kayo na parabor kayaw. Managtulong kayo kadagitis kada kami ang mangurkurangais. Awan balak ko ang bawi. Kinuray man sa anak nga kandidato, makatulong ak metlatan o kayat kaw. Nulakit di tada, malaksay no awan. Ay, kayo makidi, na. Ay, sige nga raw. Hindi agbayagan, tagpailak pa'y. Agyaman namanin na. Manot inutang da dyan nga lalaki nga ante. 3,000 kanakan. Kat kano-kano nga yung agbayan. Ay, kat bayadan ng tumutla kano, inton malako na jebakan na. Siguraduan na lang ha. Baka matnulok-lukoan da kayo. Kaslamat nga bulili kung da dyan nga tao. Las-lastugan na kayon samat. Saan mo't siguraw kanakan? Ay kitaan niyo ante. Hang kayo nga paluk-luko kadagita nga tatao. Awan ay, busan dati kwarta yo. Taitit kayo mat nga itad. Katjag na ganiti kurengay, nagbayadan. Saan pa'y mat, Angel? Apay ngay? Unak man no bayadan na nga dagos di utang na. Kuna na nga bayadan na ito nagsweldo nila kay na. Awan siguro na bate, itisweldo nila kay na. Ado nga min anak da apagad-adalin da balasang ko. Kateng kayo singiran ante. Baka mayaw-awan dya inutang na kada kayo. Ay kat iyagdan tulata, inton adan pagbayad da kanakan. Mabay na ka mapanagsingayr. Adan yan tayo, Minjail. Umay ka kadiag bayad iti utang mo, manong amboy. Saan? Umay ko kapanayunan, Tanabiting ki, din tayo inutang kaw. Sa nabali, tadantanin magatang ginwang kaw. Isuntaw, ti una kabayadan. Kunak to payakat. Basta maala ni antik ti pensyon na, daman na umay umutang. Ay, awan antik kwarta ni antik. Anya? Saan nga gaputan na siyang pat ni antik at gungundawayan yung matan? Diyan magungundawayan. Ati Utang kayo matan nga utang. Bayadan nyo pa yung mati mo na nga utang yung sa kayang tumutang manan. No, edi kat kayang kaya yung nga bulbulilikungan ni antik. Saan tadta? Tada ako nga mangisakit kanya na. Iso nga pasensya kan, nga mawan mautang mo ka na antik. Ada pangaramatan na iti kwarta na. Awan na ba iti pensyon na? Iso nga pumanaw kan, manong amboy. Ante, siyak man dagkay daw iti pabor kada kayo tadta. Anya day ta kaanakan. Mabalin nga pautangan dakmat. Hagparami dak kumaiti paglakwak iti wagwag iti sangot ti balay me. Wagwag kan kumkumporme nga mailakaw. Anya, sapay at dagatangag inton maalak ti pensyon ko kaanakan. Nairanamot. Ay, Oray kumano at dagbayad ka dagiti utang na. Tay supay lati alaam kaanakan. kat mabalin yung matisoda nga singiran ante. Ay namabainak kaanakan. Kan narigat no pilitom idang agbayad. No talagang awan pa'y kwartada. Kasi damod. Naanos kayo nga minunay. Madimat lang no nasingpat kayo. Awan iya lang alang dati agbayad. No agululimak kayo lang. Agungat kayo nga mina. Bugtakan nyo isudante. Ay saan Saan ko nga ugali ti kasta, Angel? Iso nga urayak latan no kaano ang makabayad da. Manang kureng, umayak man. Oh, Angel, sika magayam. Sumra ka Ay saanan. Ito yan ayan tiri daw ti pangibagaki ti gagarak. Imayak tabi na unak ni antek nga umaagsingir iti utang yo. Nabaybayagan di utang yo kan ni antek. May sa stressan. Gapo iti kapapanunot na kadagiti pa utang na kada kayo. Kare kayo nga kare. Ngamawan matongtong palan nyo nga kare yo. Nagtitiwod kayo mat nga agbayad. Kwa. Kinasarita ko ni ante, may papan iti utang me. Naira na ngamin ana ospital ti anak ko, hindi nagsweldo nila kay ko. Iso ajak na kabayad iti utang ko. Ngam naawatan mo't ni Nana Helen day ta, Angel.
Di na ngamin kaya't nga mabainan kayo. Iso nga nasayat latatipan na kaysama na. Ngam ka na puno na kastao na nga pungtot na no ada di balayda. Siyak to pati pang ipapapasan na iti ungat na. Iso nga, mabalin ka di nga agbayad kanta, kailangan na antik ti kwarta. Awan pa'y mat nga rod ading ko. Ni, Pakibagata inton agsweldo nila kay ko. Yag kun to iji balay dati utang ko. kanong agswildo aya? Inton umay alawas ading. Sige, angam ne. Han mo man nga iyawawan ti utang mo Agsubliakin to umay nga lawas. Anya ti eksakto nga aldaw ti panagswildo na. Tyson to ti umay ko. Tapno hanak na sumanoble. Ibagam, anya nga aldaw. Kan anya nga oras. Anya nga'y manong amboy. Ayan di bayad mo nga. Kat ne, kasapulan na nantik ti kwarta. Nalakom sa matang genuang mo. Agbayad ka na. Umayak ko maagbayad ang malamutan. Ibagam kanina nahilin tayo itong bigatin, ti panagbayag ka. Mayak nga ro din. Di mo pa lang, itad. Itad mo, tayo baunak na antik. Kwa. Sige. Itag ko nga roday. Nagbayad mo ni manong amboy, ante. Di, ipautang mo kanyak. Sige. Ala umaon ta imbayad ni ambaw, Angel. Ay, thank you, ante. Kan nagbayad ka no gayam ni manang kureng into no mga lawas. Nagbayad taw. Inayon mo to iti bulbuludaw kaanakan. Sige nga ro, thank you, ante. Urayak ti bayad na. Tapno umdas dara matak nga agipatakdar iti paglakwak, ante. Ay, gayam, di mat nagpawit man na nensan ko manipod abroad. Adamat si mangpot nga package yo. Ay wen, ngamjak pa'y linukatan kaanakan. Apay aya, ante. Hanyo nga masangaw. No hanyo masangaw siya kung timang lukat. Lukatak taw, inton kasangay ikaw. Taiwaras ko nga itid kadagiti awanan akaruba. Ay na, ada kami nga kakabagyan nyo nga awanan, ante. Iso nga da kami kumati unaan nyo nga ikan iti grasya. Ha? Pasensya kayo nante ngam kasto nga talaga ti panagsasaok, prangkaak, at least ibagbugak ti pudno nga riknak, kaysa matmapan kayo is istoryan iti sabali nga tao. Mala, lukatan tangarod kaanakan. Day, nagadumanin nga isang pumababa daw, anak kao. Ay uwan tatang, ilakok dagitoy. So ti usar ti paglakuan nga imparamid ko itasango. Pangalalam nga kadagit ha. Intad niya Auntie Helen. Pangailakom ko intid na nga road. Ipausar mo kadagiti kakabsat mo Ay, saan nga mabalin ta branded dagitoy? Ha? Gatangan da itinangin na. Basta bilinan nyo dahil dya kakabsat ko nga handang akot-kuti anti koleksyon. Masapul nga i-remate damin kanyak. Dya kayat nga agkupit da. Kakto lang nga iso dati sa guys ang abado tatang dandang aglako. Kasana ti pamayanta iti utang mo, Angel. Ikisay ko ka diti sweldaw. Ay, saan pa lang ante? Saan nga balit ka nakandakmat? Uray mabayag sa akto makabayad. Ayos lang mat siguro kada kayo. Ha? Tapay ngay dagiti saan yung akab-kabagyan nga papautangan nyo kat matawanan matiut-utang da. Iso nga okay lang mat siguro niya ante. Nga uray mabayag sa ak makabayad. Kasapulak nga minti kwarta, tay gatang ko'y tilako kaya pwistok. Mala, si kati makamaw, kaanakan. Awan ni Auntie Tatay ito'y balay na. Ako ko sa amin dagito badbad ito'y bakante nga silid. Awan mat mangus-usar ka dagito nga badbado. Jakmat nga min maura nga itad na kanyak, iso nga ala akon. Sako kami ng dagito'y. Kandang ito'y sapsapatos kan bag nga nagado. Alak amin. Ilakok dagitoy. Itadnan tumatlaang dagitoy kadagiti karuba. Iso nga syaklangan ati mangala. Kabagyak mat. Anday ta, naisakok aminan. Inak ilang mga ijarwarte inaladan dagitoy. Tapno saan nga makita ni Ante Inton sumangpat. Umuli ako ni iti alad. Tai puruwak ko dagito'y nakasako nga badbado. Tai awit ko inton bigat. Ikabil ko itabangir. Oops. Makuryente ang matalay! Kamusta ka, Angel, kaanakan? Ang yaman akta si bibiyagak pa yanti.
Kunak no ipatay kundi napasama kanyak. Agra-ground ngamin ijay. Naimbag ata saan ka napuruan, saan ka nakurintay, kat nakalasat ka. Huwag nga ron, ante. Anong sana balay ka nakan, tanatarimaan ng dayjay. Sorry, ante. Amo ka nakita yung nagijay nakasako nga. Enruar ko. Wan, namuklatan nga ilibas mo ko mga alaan dagijay. Nga may nakitak iti CCTV iti balay. Ha? Uy, andaya CCTV yo, ante. Katun mo, di mo nakita ya. Sana. Pakawanan da kay di naramid ko, ante. Alaag pa imbag ka, kaanakan. Tao may nakan sukunan ni tatang mau. Tagawid kan ijay lugar yaw. Ha? Mawag nga may tisigod ababaw nun may katagsubli ka naun. Inawat ko manan na ha. Tanasingpot da ijay ababaw nun. Saan nga agtatakaw da ijay kaanakan? Iso nga agpaimbag kan wun. Taagawid kan, Angel. Nabainanak iti husto iti kasjay nga inaramid ko manang biyanang. Ing karigatak tinagpaimbag kat nagawidak, tamabain akon iti ikit ko. Timot pagtagilakwan iti sango ti balay may nalugay. Iso ang nagsapulak manan iti sabalya trabaho. Nagpaayak nga rod kas babaunan, ijay ilay kat jakon inulit ti naramid ko. Tanagbutengak nga amangan no nakarkaro ti karma adumteng kanyak. Halakastan, to'y pagayam mo, Angel. Nala, pagayam, Angel. Nasaya at unay tanagnakam kan. Kat di mo inulit tinaramid mo. Awan perpekto a tao. Amin tayo, makaaramid iti basol. Wan magkamali tayo. Ang adamot lakada tayo amang ilintag iti bidot tayo. Ta amin nga aramidin tayo. At daso papak na. No nasaya at aramid mo, nasaya at tumatigungunam. Ang no dakas tar aramidam, namnamaamot nga rod ti karma nga pitam. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan. Ni pagayam, Angel. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Nakadu kayo iti nailako itaabulan Charmaine, Remy. Agpada kayo ang nagagayt. Agyaman kami, Sir Leo. Thank you, Sir Leo. Didak man awagan iti sir. Tagpapada tayo lang nga empleyado dito eh. Imun unakla ang nagtrabaho dito yung umda kayo. Leo, kunailat ako makanyakon. Sige si Kati Masurot, Leo. Hami nga yung pag-arup nga very humble kagayam. Saan man? O sige, agagagat kayo. Tapno mamityo timbaga ti boss ako ta. Tapno adda maala yung incentives yo. Lalayin nyo pa daglako. Tapno makadu kayo. Talaga nga kasta tararamidan me, Leo. Takakaiso na nga naawat kami nga agtrabaho ito. Talaga nga best friend kayo Kanayon kayo ngamin nga agkuyog kahit. Ayun since elementary kami kadda kami agkuyo-kuyo. Isumot lagayam Ang kasla na uli ni Remy ngam sika Charmaine. Talaga nga kasto dato'y gayam ko. Managbabayan nga min unay, mahin-hin. Ang mamuyok, kasla kayo kayat ko iti may sa ababay, ti mahinhin. Alala, sige mapan kamin. Agawit kami ta na-submit may matandag iti collections me. Patuloyan men niya, Leo. O sige, aganat kayo. Ay, uwan kayo. Mabalin ang mahalat ti cellphone number yo. Uray, sino kada kayo? Tapno ada pangkunta ka kada kayo. Ay, sige, siya kon, Leo. Tilangan cellphone number ko ti alam. Ala, Reme. Ish, makilkiligak ngay. Apay mo, Charmaine.
Ay, papayaban na kano ni Leo. Ada kano na patag nga ibaga na kanyak. Kung na may sa nga katrabahuan ta. Ha? Api nga ta? Anya nga ta ti ibaganakan ka? Ay na, baka agarman kanyak. Tanadlaw ko ngamin nga krasnak man. Pasaray kita anak ngamin, kat sabali nga iti kita na kanyak. Mamadlaw nga dalimod nga rik na kanyak. Ay, di pulbos mo nga dumawatak man, Remy. Adda dito'y bag. Kanji lipstick mo ta, napudpud mo tanji lipstick ko. Makilipstick ka niya, friend. Leo, apay nga pinayaban nak, andan sa matkano na patag nga ibagam kanyak. Ada, kaya't kang interviewin, wen? Ha? May papanitian niya. Ay, sus, dato yan ti ibagbagak. Ay, agda maglaki ti dato yan no singlak no, awan boyfriend ko. Charmaine. Ay, sige lang, Leo. Hang ka nga agbabayan nga mangibagay ti marikrik nam. Tahang ka nga supladaan. Tahan nagwapo ka ngamin. Anya, naangaw ka gaya ma. Saan nga ngangaw di ibagbagak? O anya nga di ko na maibagam. May papaniti gaya mo. Ni Remy. Ha? Nireme? Ada ka din nobyo na? Ako awampay. Apay aya. Keras ko ngamin da gaya mo, Charmaine. Anya? Tulungan naman. Damo pa ilapan nakakita ka ni Remy kat keras ko at dagusan. Madlaw ana 50 Nakapimpintas pa'y. Nyamat dato nga. Ne, apayin ngay? Nyamat dato nga sapatos. Naglawlaw. Ha? Eksakto lang matidigi natang ko. Limaw lang matan. Ibas-ibas ko sa dato nga sapatos Anya, nga. ay, Charmaine. Ay, no, may papaniti ibagbagam. Kita ka, no, niya tayo maramidak. May karing pa diya matulungan na. Kat padasak to, Na, Ngamjak may pasigurado. Masursuro nak. Anya, anya't kasuron mo? Masursuro nak ito'y sapatos ko. Nagyaulaw matanan. Makaibas-bas-ibasak nga. Ha? Friend, o may kadagasan, taintag pa share ta day of ta ita. Oo, ape anak kami suot ka, Charmaine. Awan, maditimod ko tatangag pasyar. Talaga nga awan mapagtalkanan nga lalaki. Puro damin man ang alilaw. Ha? Ala, apay akas tamot ng tibagbagam. Apay, adda ka din ang pasakit kan ka lalaki? Di mo isa pasap ti kasta, tasaan nga amin kat kasta. Adumat dagiti nasisingpat alalaki. Jack amo ah? Ni, adda awag mo. Ni Leo ti umawag. Ay, panawan ka man biya tasong batak dato awag ko reme. Imawagak. Kumusta? No nasa umon ka ni Remy, tinaibagakan ka, Charmaine. Ay, kwa, saan pa? Kaslamat nga minawan interes na nga makiboyfriend. Tano bang gitak ti about lalaki kat agmisot? Madlaw nga awan pa'y plano na nga makiboyfriend. Anya? Kat, nasa ko mga tana? Babay ama tayo bagak to. Ewan nga. Mabalin ang mga ti cellphone number ti gaya mo, Charmaine. Ay, day, tapay ti kagurgura na. Hana nga kayat nga ititag ti number na iti sabali nga tao. Anya? Ay, awagak ko ma. Walang pakitid mo man nga ti cellphone mo ta, kasaritak din. Ada pa nga wisak kang kwa na. Ay, kwa, rimwarmat. At digestor. Iya nga mente ayuyang na. Ha? Sige. Pakibagan to lang arudan, tawisak amangan iti restaurant. Dagasak inton malami di balay da. Pakitex na to. Tapno amok no manugot mo no saan. Ay, sige. Ibagak to, Leo. Imawag ni Leo, Reme. Numayat ka kano kat agsasarak tayo. Mangan tayo iti may nga restaurant. Talo tayo kanong agkukuyog. Ha? Apay ka no? Diyakan mo Ang kurso na daan sa matkanyam. Anya? Talaga? Oo, hang ka nga makiling. Ang damat pa na gustom kanya na aya. Ay, kwa? Di mo ibaga nga agkras kamat kanya na. Madlaw ita reaksyon mo, Reme. Si kakit dimot? Saan mat Ngamne, hang ka nga agdadarasodos. Laglagi pa mga guwapo ni Leo.
Jak matkiti, bagbaga nga basta gwapo kat manangalilaw Kaya't ka lang nga pating maanan. Charmaine. Amom pa nga kusto ti kinatao na. Han kang agdalak nga dagos kanya na. Oy, Reme, siyak tagtugaw ita, taag-abaya kami kanila iyo. Diya kaya't ito yan titugaw ko. Ha? Oo na, Charmaine. Oh, apa ati makdar ka, Remy? Ay, nay, mabayan na kanyam ni Reme, Leo. Mabayan nga makiabay. Talaga man nagbabain ka, Remy. Uy, aday tanti in order tayo kanin tayo. Iyagdan dito, ayan tayo. Kumusta, Charmaine? Anyat ko na jigayam mo. Imbagam ka din tibilin ko kan ka? Diyak namin nakasarita din, nagkukuyog tayo. Takasla na atap mo. Ay, may isa lang ti kaya't nga sa unday jay, Leo. Bakahan na ka nga type. Anya? Uwan, kan naibaga na kanyak nga hanakano pa'y masangot maki-boyfriend. Hanap pa'y nga kayat. Anya? Panagunak. Nasaysayat siguro na siya ako na mismo timang ibaga itipod no amarikrik na kanya. Akwa, uy, baka mapaay ka lang, Leo. Baybayam ta siyak ton timang ibaga. Tulungan nakman nga rod. Talaga ngamin nga agayata ko ni tigayim mo. Apay ngamin nga isupay lang. Adyak matito nga mga ayayat kanyam. Apay nga dinak makita ay, Leo. Uy, Charmaine, kita anak matlatan. Ay, awan, Leo. Awan. Mabalin ka dito agpakuyog ka? Ha? Ijay? Sarong karak ko man ni Remy di balayda. Agpakuyog akin ka. Tadyak amo ti balayda. Ha? Ay, akat. Una, sige, kuyugan ka, Leo. Day, talaga yan. Sulinik matgam di ti balayda, Remy, Charmaine. Man ti babalay dito ya. Kan medyo adayo gamit di sentro. Ay, uwan, Leo. Hihi. Damo na kat ito nga talaga tayan ti balay da Reme. Ngamhan na nga mo nga sa bali dato nga lugar. Sa bali tinangyiga kanya na. Tapno agkuy-kuyog kami lang. Sa din ti balay dang ay. Ay, dajay. Dajay man dajay. Ha? Nakasaramat. Nakapadlak itiruar. Nagdakal ti padlak na. Awan mati tao. Sayang. Kunak na makita ko ni Remy. Ay, sayang nga talaga. Nabanugak. Mabalin nga ginanatapay. Intagtugaw ija si Rock Mangga. At dain-dayo ni Jay. Ag inanatapay sa tanto agawid niya. Sige. Manong Orlan, ada ka di ibaga kanyam. Nga da itangay, Charmaine. Darasam nga ibaga akin ay. Nakpag-repair itilugang ka. Aramam ka di gayam ko. Ni Reme. Tila bagbagam may. Kababain. Kaya't na kaya mo day jay. Kino nagnisitak. Kino namurmursengat. Kapwiti ka na yun na pa nagre-repair ko itilugan. Katpadasam lang Tulungan ka. Painak. Kino mabutengat ta mga numapayak. Nalakaya ti mabastay. Iso nga ron adyak agar-arim ta kabuteng ko ti mabastay. May sala tricycle driver. Baga no kaya anak? Siyak nga ron ti makaamo kanya, Manong. Patsak nga kaya't nakadayjay. Siyak ti mang ilakad kanyam. Mabay na nga raon. Siyak nga ron ti makaamo. Awan ti imposible ka ni ayat no nagtumpong dagiti duwa nga kagasat. Anya ti amom, amangan mat no niremiti na ikari nga para kanyam. Ay kala nga raon. Angam no mabastada ka kabasol mau. Haan, tulungan ka nga ron, tapno kayatan na ka. Agawid akong friend, tarabin. Ay, Reme, maturukan ito'y balay. Sa paamtulangan tagawid no bigat. Anya? Ay, gayam, kaya't nakakano nga makasarita ni Manong ko. Ada ka no napatag nga ibaga na kanyam. Kurso na da na ka. Kat pa nga asimahan mo nga papaayan ni Manong ko. Nasingpad day jay. Awan to ti pagbabawi amno iso natin makagasat mo, Reme. Ala, tila ibagbagam, Charmaine. Kas na imposible da ita.
nabayagan nga agkit-kita kami kini manong mo. Itala ngagdaton. Kat, tadtalang mat siguro nga nagrosing jayat na para kanyam. Tadtalang siguro nga nagtubo. Damag man kang karimay. No, adda na ibaga ni Shermin nakabsak ka. Ha? May papanitian niya, Mang Orlan. Ay, kwa. May papan kanya, ah? May papan kang ayat, kasjay. Ah, tika din na ibaga na nga agkurso nada ka kanya, manong. Ah, ay, kwa, uwain. Ay, pasensya ka na, ha? Diyak ko makayat kagaram-aram, tama buto nga mabastay. Iri-irito na ka nga, hindi kabsak ko kahit. Ibagbaga na nasingpag ka. Banag ngagpay sumait. Kaya mo mga nasingpag ka kahit. Kwa, Apay danobyo maun, ha? Dan, ha? pay manong Orlan. Aw. Diyak man amaw, ngam kasla mabuti nga ang makinubyo. Ta mga nulukwendak matakas iti panang loko da iti dua akakabsat ko. Sakti pakiin na yan ay atamaga, di kalilawan. Ikasar ka adagos, ha? Iso ano kaya tinak ka ibagamitan. Tap no matulagin ti kasarta. Adamor nung ko nga mamanihaw. Kwa, ikan nakpay mat iti panawin ko amang panunot iti dayta manong Orlan. Di mo ibaybayag, ha? Kaya sapay kumata, danam na makang ka din rimay. Ay labyaw, todo-todo with a prinaw. Agmay-may sa kami, Charmaine. Ayan ni Remy ngay. Naawan, Leo. Baka haanan nga umay ito ita busy. Para iti pa nagkasarda iti kabsat ko. Makiasawan ni Remy? Uwan. Ay, pasensya kan ngam. Naunaan na kan kabsat ko. Kat na ikasarnan di gayam ko. Kasta aya. Awan nga roden tinamnamak, Charmaine. Saan nga bali? Ado pa'y matitati mabalin mo nga araman. Kas ko makanyak. Ay, joke! Ha? Ay, ala! Nailaw, ano ko matan nga naipag. Ay, Leo, ang ako lang day jay, ah. Charmaine. Ada ka di pa panamita. Agkuyog taman. Ha? Papananta? Inak man nagbartak. Intag shot. Ay, sige, ako yung tararod. Kaya't ko data, Leo. Nasakit din nga mo no. Tadam mo, niremit yung mga asawa. Ang saan mo yan? Ay na, bye-bye amon day dyan nga rin. Asawaan na ni Manong ko iti mabiit. Isungalipatan mo, nuwan. Ano na? Ikarikat ang aklo ng tigasat ko. Ay na, nabarbartak kan, Leo. Apa yung amin nga nagbartak ka. Napaprosak dati bukot mo. Uy. Tapno maaga, santi sakit tinakam mo. Bye-bye amon ni Remy. Mangkita kan iti sabali. Ado mo ti babulasang anda itaglaw-law mo. Han mo lang nga makit-kita. Nadungo kagaya man. Nasikaso ka kanya. Wana sa napatukan kanyak, Leo. Iso nga babantayan ka, mango. Alang ano, drumumartan. Hindi maturog yung dagos ko. Kaya't mo? Ha? Akat wala. Day, talaga lang. Sirmain, kanayong kamangawan to'y balayan. Napipapanam. Yung pagturturugam, may tirabay. Nay. Maulawak, manong. Nay, apa nay? Maditirusok ko kan... Jak mawatan. Hangkong akurso na dati angot mo. Naata nagluka. Kino ka digdigos ka? Adewan nakpaila ang manong. Jak kayat nga talaga ti payud mo. Nagbuyangsit ka. Anya? Masikugak, Leo. Nagbunganti namin ado nga pa nakailawan ta. Gagsangit na. Rumbang ko maamaragsakan ka. Tadanton anak ka. Ha? Nukasta, pakaragsa ti pa nagsikugkon. Agad mo na. Amum ka di aday ito tinururay ko akan ito. Agkasarta nga ro dan, Leo. Wen, ibaga ka dagiti dadakkel ko. Tadumanon kami, Charmin. Agkasartan. Manungal daw, tinapalabas.
Mawampay mo tayo bagbaga manubyaw. Ako agturong da siguro ito yan manong. Napanpay lang amin iso na jay lugar da, ta sinukon na dangi jay dadakal na. Sa dino ay ati lugar da. Ako agkakanat mati ibagbaga na nga lugar da. Kuna na nga taga Bulacan. Inton kuan ibaga na nga La Union. No kuha ibaga na nga taga Isabela. Ije boarding house na lang ti amok, ta ije ti kanayon nga papanak no awanak ito'y manong. Lukas ta. Mapantarot iti boarding house da. Tamangan no aday jay. Awanan ni Leo. Pimanawon dito'y balay ko. Makalawasan kinapalabas. Sinukon ti asawa na. Nagawid da ni jay lugar da. Asawa ko na yaw. Lukas ta. Kasadon da dyan lalakay. Katuan mo ay sos. Grabe ti kinaplayboy da dyan, Leo. Agsusukat dagiti babae nga isang sangpot na dito'y balay ko apag-abangan na ide. Ti amok nga rod ka baraw. Ngam kasado mat gaya man. Ay, una yan. Manong. Ti unan ba'y nalalakay? Agyamang kami nga rod na. Patuloyin main. Ala, gawitan. Nagsarita tanto iti balayan. Ijay ton balik ti pangungtakeng ka. Tadi mo pinili ti lalaki na kirelasyonan. Oh, my goodness! Dakkelan ti tiyan mo, friend. Uwan nga rod, friend. Kasi mat dato agbalin nga anak ko. Awan to ti madakala na nga tatang na. Ala, sana bali. Tada kami kinimanong mo. Saan da kayo abaybayan? Tulungan da kayo aginggat adda maitulong me. Ay, agyaman na kareme. Nasingpet ni manong mo, friend. Kitjak pulos agbabawi ang nakikalay sa kenkwana. Kit, thank you ha. Kapukan ka. Nagsabat ti dalan mi iti managayat kan man nakaawat na kabsat mo. Ay na nakaragrag sakak, friend. Takaskin ni Orlan tinagbalin nga asawa. Man nakaawat, kin nadungunay kanyak. Iso nga ay ayatak matunay ti kabsat mo, friend. Ay, naimbag kanya maangam siyak. Kasto'y tinagtungtong palak. Iso nga sorry, friend. Ha? Sorry iti anya, friend. Sorry, friend. Ngamin, ada basol ko kanyam. Inagaw ko idinileo kaniyam. Inamin ko kanireme tinaramid ko manang biyanang. Impudnok akursonadak ni Leo. Iso ngay naramid ko ti amin akabaalak tapno sandang agkatuluyan. Kat idinamwan na dayta, kasta unay apanagpasalamat na kanyak. Tanailisi kano iti mabalin apakay sagmakan na. Katita, agis eskwelahan ti anak ko, ngampulos, adi nagpakpakita ti amana kada kami. Alakastaan, to'y pagayam mo, Charmaine. Nala, pagayam Charmaine, makipagrik na akiti na pagteng mo, balasang ko. Kadsapay la kumatag, serbi nga adal kan kadayta nga inaramid mo. Tatay kunadang arudan, di ka agagawon no agalman itisan mo akukuha ta amangan no isunto, di pa kay sagmakam. Angam nagasat kalata ta na paraburan kay iti anak, amang ipatagkan ka nga inana. Bueno, papagayam ditan tinagpatinggaan, di pa kasaritaan ni pagayam Charmaine. Dito'y darama tayo. Mana!